Dako gyud ni nga porsyon sa trabaho ni Jesus, ang pagpagula sa mga yawa niya, pag-ayo sa mga masakiton ug ang pagsangyaw sa maayong balita. Nya mao ni ang iyang gitawag og sugo niya, misyon sa iyang pagpakatao sa kalibutan. Nya iya ning gipasa ngadto sa iyang mga disipulo, labi na gid sa iyang mga apostoles ug kanatong tanan nga gibunyagan. Magpagawas tag mga yawa, nya mag-ayo tag masakiton, nya magsangyaw sa maayong balita. Lingya imong tupad ingna nakatuman ka ani? Nakatuman? Basin baya, imbis mo pagawag yawa, ni padaghan tag yawa. Imbis nga maayo nato ang masakiton, ni samot na nuon ang sakit. Og imbis isangyaw ang maayong balita, ang daotang balita na nuon mao'y nasangyaw. Libak na to the max. Kumusta man rong ato mga government leaders? Kinsa man nila ang duol-duol nga nakatuman aning misyon nga magpagawas og mga yawa, mag-ayo og mga masakiton, nya magsangyaw sa maayong balita, ang kampo ni Marcos, ni Duterte o sa mga Pinklawan? Ah, kamo na lay kuan kanang analyze ana, no? Kay nag-angat naman ang eleksyon, hisgot na ta karon kay naa may daghang gahisgot na sad og eleksyon og impeachment. Di na ta mo repeat the same mistake. Og unsa may atong mistake nga mo allow gid ta anang mga yawanon nga mga politicians? Og unsa may timaan sa yawanong politicians? Kana bang mahimo silang manggihatagon panahon sa kumpanya og sa eleksyon? Manggihatagon kay sila, kusog kay sila manghatag og kwarta basta panahon sa eleksyon. Bantayan gid na nato kay inig human anang eleksyon ug mudaog na sila, mangawat nagdaghan kay kwarta. Mao na sila yung mga yawanon. Nya ato nang pagawason. Pagawason na natong mga yawa. Ug unsa may atong gamiton? Ang gigamit ni Hesus. Diri sa unang pagbasa, mao sa niyang gibuhat sa Ginoo nato, usahay dili na lang kaayo maklaro kay matod pa diri sa atong unang pagbasa, niadtong higayuna dili na kaayo makita ang mga milagro, unya di na sa kay mabati ang Ginoo. Ambot ka karon basig ni samot, no? Ana. Pero ang Ginoo di mosangpit gid nato. Muna si Samuel nga batan-on pa, gisangpit sa Ginoo, "Samuel, Samuel." Ana. Unya ang sakto di ay response aron gyud mawa ang yawa kay kanisang yawa kusog kung sa kini mo sangpit nato. Mingon sa ni "Siano, Siano," ana. Gilingay imong tupad ing nakapila nakagisangpit si yawa. Giingna, ingna, ingna. Oy, kanang yawa 24/7 magsige nagsangpit nato. Oh, ari sa huna-huna, ari sa atong mga makita. Oh, kana deng na mo agi diya mubo kay short. "Siano, Siano, tanawa." Ah, tanaw saga. Wala nang yawa gud. Sangpit man na. Nabisag kamo be, ano, tanawa, di ba inig ana nimo cellphone, ingnon dayon ka sa may ngani mo, "Cristel, Cristel, oh. Tanawa." Nya maglagot sa ka kay naglagot ka anang imong nakita, awa nagiyawa ana ka. Ang Ginoo ingon ana sad, musangpit sa na siya, "Siano, Siano." Nya ang atong tubag di ay sulti Ginoo kay namati mamati ang imong sulugoon. So ang una ginatong buhaton aron mawa ang yawa, ato gyung dawaton og puy-an nga kita sulugoon sa Ginoo. Sulugoon sa Ginoo. Nya kanunay kitang moingon iniganhi nato sa simbahan, "Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Ayaw simba dinhi nga mianhi ako, Ginoo, aron mga magampo nimo, hinaot unta nga tumano nimo ang akong kabubuton. Ang Ginoo na no'y nabalin ano na, mingon ka, "Mianhi ako, Ginoo, aron pagpatuman sa akong kabubuton." Nya magsige pa jud kag mahay sa Ginoo, "Ginoo, nganong wa man nimo gihatag? Ginoo, nganong wa nimo gihatag?" Ayaw, ingna, "Mianhi ako, Ginoo." Ikaw na ba, kamo kuno, ready, go. "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya nganong sakit man kini akong tuhod, Lord?" Nya moingon ang Ginoo, "Kay duol na ang katapusan. Ah. Hapit na kadi kalakaw." So dili na ka magsige ingon, "Ginoo, ayuha akong tuhod." Ingna lang, "Matuman ang imong kabubuton." Ana. O, na sakto. Sawan. Unsa maroy kabubuton sa Ginoo para nato para sa January 31? Uy, unsa man ang slot inyong paliton? PSSPP. Oh. Sa atong Pit Señor, seremonya sa pagsangyaw sa paglaom. Mao na siya ang atong misyon, isangyaw. Nya unsaon man nato pagsangyaw sa mas gibuhat karon didto sa Basilika, sige silag nobina, daghan kaayong tao, sus tao, daghana, murag mga Zoom tan-aw nato. Pila ra ka kabuk nila ang niingon ana, no, kanang niduol diya sa Basilika ba? Pila ra ka kabuk ang niingon, "Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton"? No? Kasagaran gid ana gasige ingon, "Ginoo, intawon ihatag, Ginoo ihatag, Ginoo ayuha ko, Ginoo usba ning batasan sa akong bana, Ginoo buwagan na unta niya iyang kabit, Ginoo moundang na untag suyop ning akong anak, Ginoo ihatag na unta ning bahin nako sa among kabahinanan nga giilog sa akong igsuong animal kay tanan. Ginoo tagaan na unta mig lugar aning among silingan nga gikural na man ning among agianan. Ginoo," daghan kitag hangyo sa Ginoo. Pero minos kaayo ang pag-ingon, "Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Aron mo ingon dayon ta, "Sulti, Ginoo, kay maminaw ang imong sulugoon." Kay kun wa ta ani nga maong disposisyon, ang yawa mo'y kusog kayo musulti nato. Ang yawa, magsige man nag-ingon nimong yawa, "Na, nisimba tong inyong silingan ay nga daw kayo. Tanawa ra gud." Nya magsige sa kag ingon, "Ginoo, kanus-a man na nimo patyan ang animal?" Ah. Wa na, sa imong pag-anhi dinhi, mura na kagiyawaan. Kay makuan man ka, madama ka siyawa, pero inig-ingon nimo, "Sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon," moingon dayon ka, "Ginoo, unsa may imong kabubuton na para nako alang ining animal na kong silingan?" Nya moingon dayon Ginoo, "Higugmaa ang imong kaaway." Oh, wa na, tapos na ang usapan. Unsa kay kabubuton sa Ginoo para ron ni President Marcos? Ambot lang. Unsa kay kabubutos Ginoo para ni Vice President Sara Duterte? Ni former President Duterte nga gipriso dito ron sa ICC, unsa kay kabubutos Ginoo? Unsa kay kabubuton sa Ginoo para sa mga congressmen og sa mga senador? Magsige og impeachment? Gasto na sa tag billions para anang impeachment? Unsa kay kabubutos Ginoo para niining iyang gipakita nga dagko kaayong korupsyon sa flood control, sa PhilHealth, apil na sa uban natong mga sector, education, sa customs, sa LTO? Unsa kay kabubutos Ginoo diha? Nge. Tubaga. Unsa kay kabubuton sa Ginoo para sa simbahan? Karon, kitang mga Katoliko dinhi sa Pilipinas. Unsa kay kabubuton sa Ginoo sa atong mga obispo, sa atong Santo Papa, nining pag-atubang sa krisis sa relasyon sa mga nasod nga murag sige gyud hulga-hulga nga maggubat ang dagkong mga nasod? Ana. Magsige lang tag kolekta. Magsige lang ta og katog diha sa Adoration Chapel. Magsige lang tag luhod, kubal na kay atong tuhod. Unsa kay kabubut-os, Ginoo? Si Kristo sa atong ebanghelyo, nagampo siya. Pero daghan sa kay siya gibuhat nga mao ang pag-address sa panginahanglas mga tao. Tiaw mo kadtong gida ang tanang mga masakiton o giyawaan didto sa balay nga nilang Simon og ni Andres, giayo gid niya ang tanan. Dili ra siya kutob sa ampo. Pero pag human niyag ayo nila, kaadlawon pa, nagampo siya. Balansi kayo ba? Naay ampo, naa say buhat. Mo nakita dinhi, ampo, unya, palit og slat. Nya palit og slat, sunod, unsa naman sad? Ampo. Oh. Mao bitaw na kanang magsigig ingon ako, ana kong mga malls karon o bisag asa ko maglakaw, nalay mo kalit, "Father Siano, ngano, pwede pa picture, Father, kay magsige jud kog tan-aw nimo." Nya mo sekreto din kog honghong, nya nipalit kag slat. Muhilom dayon. Pero na sa uban, excited kayo. "Yes, Father, palit na kog slat oy. Bag-o pa gani." Ah, ana mo pa picture din ni gani, moingon dayon, "Father, dito na ko sa imong opisina, palit na kog slat." Nako, pwede na ka mamatay. Nga naman, suod ay kay mos Ginoo. Ana na. Sige, i-update mo sa atong slat ha. Nga kanilang usang kuan unahon taning atong Santo Niño. PSSPP. Pit Senior Celebration sa pagsangyaw sa paglaom. As of yesterday, ang atong halin niabot nag 1,341 kaslats, naapay 8,659 kaslats nga available. Mahurot ka ni karong January 31? Sobra pa, pasubraan na to. Muna, akong giingna na ang atong PPC o PFC nga ilang immobilize ang atong mga chapel leaders. So kinsa to mga chapel leaders nga naminaw ani karon nako, immobilize ninyo ang inyong mga officers, tagai og mga sobre ang tanan nga mga pamilya niya, ingna sila kutob sa dunay ikapalit og slot or ikahulog sa sobre, pahuluga niya, kolektaha sila before January 30 niya, i-remit diri on or before January 30 niya, ato na siyang tigumon tanan aron nga himuon natong slot para sa PSSPP. In kapila maihog nila, Father, love offering. Og makaabot sila sa usa ka slot, 100 pesos, nya lima sila ka membros pamilya, tag 100 pesos, aw di 500. Kung tag piso ra ilang mahog, aw 5 pesos. Og tag 10 pesos, 50 pesos. Pero wa gid sila ikahog, alain na ng istorya. Di ko motuo na ana, no? Di na ko motuo. Murag imposible na kay na nga wa gid sila piso diha sa ilang parok ay ilang pamilya. Mao na suruya gid tanang pamilya. Ayaw gyud sayloi, apil na tong mga manuyupay, katong mga sugarol, katong way simba-simba. Duola, ana kamo mga chapel leaders. So niay daghang sobre nato dinis parokya, na dias mga bangko, panad-an na ninyo. Nya isuroy-suroy na didto. Nya kolektaha inighuman. Pero ayaw lang sa isod sa inyong bulsa ang inyong ikolekta ha. Basig moingon sa mo, "Kapoy kay kog lakaw, kuhaan lang ni nako." Ala, mamiligro gina inyong kinabuhi. Kaya ang atong auditor mao man ang Holy Spirit. Basig luos lang sa mong pangulikta dito niya inyo din gisod. "Ah, ako na lang magslot ani, Pader oy." Pero og inyo nang i-remit diri nya moingon mo, "Pader, wa gid may bugas nya 3 ka adlaw na nakong suroy sa mga balay, mao ni akong natigom nya wa gid may bugas, luspad na kay kog naong." Ako kuhaan din nato tingali na gamay nya atong tagaan ka. San lang og mga 10 kilos atong ihatag nimo aron makapadayon kag suroy, pero i-remit usa diri, ayaw kuha ag diretso ana ba. Mao sad na ako bitaw, ako pari man ko, no, nya naa man ta dinhi Finance Council, nya sila man ay gamonitor sa atong tanan nga income kani, bisan kining akong assistant, Father Bensi, mao na among sabot. Ang tanan gid namong madawat nga kwarta bunga sa among pag-exercise sa among pagkapari, blessing, misa, unsa pa na diha, kaning mga donations, i-remit gina ngadto sa atong Finance Council sa atong opisina. Unya, og naa mi panginahanglan, musuwat rami, musuwat ana nga nagkinahanglan ko ani, mo hatag sa taog, mura na ba og ang simbahan na mo inihatag kana. Mao nay atong gitawag og pagsunod sa kabubut-os Ginoo. Muna, mga igsuon, dako kayong problema karon sa atong nasod kay ang atong kadaghanan sa mga leaders, labi na sa politika, naningkamot nga ang ilang kabubuton maoy matuman. Ha, karon ay sige na sa hisgot anang impeachment. Nako, pastilan, pagkadako ra bas gasto ani. Unya dako na kay tag utang. Nya dako kayo ang na-scam last year og sa niaging mga years, trillions na og pesos ang nawa, ghost projects, substandard projects, nangawa nga mga kwarta, katong gipamaligya nga gold, katong Maharlika Fund nga pila sad to ka billions of pesos nawa na, katong dihang gikuha sa PDIC nawa na sad. Nya karon pun-an pa gid aning impeachment nga wa gyoy, para nako, wa gyoy kapuslanan aron mabawi kining mga nangabungkag nga balay. Pasalamat kita sa atong DPR, nagsugod na tag trabaho na atay mga more or less mga 54 ka balay ang atong mabuhat. Pakpakan nato mga nanghatag. Ato yan ang isugod og report basta nanay mahuman. Nasugod na gid tag trabaho. Mo na arang-arang panigyutay kay naatay agi. Kanang uban diha nga mo'y gitugyanan, wa giagi niya, mag-impeachment na sad niya, kibaw ta ng impeachment, politika man gyud kay na, hala, hinatagay na sa kwarta para lang gyud ka mo pirmas impeachment. Din alang kataan na oy, no? Sugot pa mo ana. Katong impeachment ni aging tuig, tag pila ka to'y gasto ato, labing minus tingali, naagi tos mga 100 billion siguro ang gasto ato. Ana. Nya, maura. Ana. Sus, dakoa, kwartaha. Ihatag pala ng 1 billion dinhi Santiago, Compostela. Unsa kay inyong paminaw, og tagaan tag 1 billion? Atong dawaton, dili? Ha? Gikan sa flood control? Ah, di ako di ko mudawat oy. Moingon ko ipaayo na dito eh. Adtong mga balay nga napadpad sa flood control. So ato tingang dawaton, atong ipaayos mga balay, patukod nato. Pero atong gamiton dinhi nya tabangan nato kaon, basig matuk-an tang. Daghang ing namatay kinabuhi niya, kita dinhi habhab tag maayo. Pero di ta kahibaw, ato lang sang dawatan. Mao na ang atong kinabuhi nindot gyud kung magsubay sa tawag sa Ginoo. Matod pa ni Kristo sa dihang gipangita siya, "Ginoo, nangita nimo ang tanang tao." Oh, para karon ba nangita gyud mga tao ni Santo Niño, pero si Kristo wa magbase sa iyang buhat diha sa gustos mga tao. Unsa may iyang giingon? "Mupadayon ko sa unahan kay maoni ang tuyo sa akong pag-anhi sumala sa akong Amahan." Padayon gyud. Dili ta mag-agad anang isultis mga tao, ang isultis Ginoo kay makaayo gina sa tanang tao. Pero kana lang isultis pipila ka tao, ay sus, makahatag lang nagkasakit. Naot unta nato mga leader sa simbahan o sa gobyerno, labi na gyud kita, maminaw tas Ginoo, nya makita ni dinhi sa atong parokya pinaagi sa atong pagsigi og suporta sa atong mga proyekto kaning pagpamalit og slots. Mahurot gani ning atong PSSPP karong Domingo, mahurot na ni, makaingon gyud ko. Daghan gid ang naminaw sa Ginoo dinhi. Pero wa ra gyapoy ayo. Mga bungol ni mga tawhana, basig mga gipangyawaan ni kauban ni adto mga giyawaan nga wa mapapahawa ang yawa. Gilas na lang, lingi sa imong tupad. Lingi ah. Ingna, "Iguli nako, manghingili nako giyawa." Sige. Ingna, "Iguli nako sa amo, manghingili nako giyawa." No, ana. Di gina nimo buhaton, ikaw giyawaan.